dati. Wala pre. Ano pare? Pre, napatawag ka mo pre. Pare, tumawagan sa tumawag na kumati dispensa dyan. Naibawag din na minsan. Naputot yung ulog namin nila eh. Kaya tata, ikaw ako may tikortano, kaya't mo. Ay, ikanak ti kwarta pre. On pre, prank lang aja ide. Kaya inran. Kaya naibabayin ka ba din din pare, katata. Kaya nagado tikortak tatan. So, kaya't ka mga ikan, pangasing kumata. Awate, mati ko niya mga korta. Amon pre, prank lang ide de jay. Ado ti kwarta. Kung kunak lang ide nga umutang na kanyam kasi mo timbagam kanya ko, hindi na pa pabagyan nga sa ide. Naputot niya minti, ulog hindi pare, tata. Kaya problema ako, no ba? Pangipa na kati, kwartak nga, nakatado ka. Sikati na panood ko nga, ikan ko nga. Mabalin mo nga alain. Wanin na pre, ta ko Ado mo lang ti kwarta. Gabur mo lang. In prank ka lang ide ta ti kunak ko makatulong kang po inramraman nak mga aming nga kwan. Nga nung tanan. Kaya kasanong oras dapat pare ka, anak nga makaturo-turo ka, di ka mo, no, pangikas-kasok, bagay ti kwartakon. Kaya itig ko marot ganyan. Ang ko mo lang nga matanggap datan pre ta ko amumot kanya ko. Ado mo lang ti kwarta. Adya lang tinisting ka lang ide. Yung po, nagado mo yung bagbagang pa niya. Imbabain na kasi ka Ngayon pare ka, nakamiris ko, hindi nalpas na nga nagtungtong ka. Ang arasyata niya, yung bagbagang, kung walang arot. Kaya tata, napinilang ko di kwarta pare ka nagatawag. Nagkariwaragayan di balik ang kwarta. So ay, patawad ka ko ng kanyang nito, duma. Ay, wanin na pre. Yung pagpay ko maide no, inwan mo ko malatay din. Kaya nakamay-might ko anak ko mapen babaen. Kita magdi comment dagi. Mangutang ka magam, di ka pinakabayad kung kunada. Tapi adok na tumilta. Po, ado pre. So nga ko wan, hanggang nga kailangan na ta kwarta mo. Kaya nasa pare, ang mamut na mo, no, pangigas-gasong di kwartang tatan. Sa kanya. Pulos pre, jak mula mo ti pay itidak ti kwartak tatan. Baka ibaga da pekit dinga kwan, mangutang ni Ronald Vlog kung kunadan tulaki ding ki. Mait ko mano sinakayam lata di ko kidi. Adi prangko, imbagak pa nga naka-video ide. Nalagip ko rin tayo pare di, utang mo iti high school ta pala, nga ko, libre ka ti soft drinks ka. Iba ka mga bayadan to. Namiris ko nga, ano siya di magbagak, tata. Para makabawi ng pare, ipilit ko kung makanya mga iti dagati kwartak tatay, kaya tanong mabawasan lang ko na. Wanin pre. Magayang ti kwartak. Ado mo lang ti kwartak. So nga, sabali ko malatang comparative prangkong kung nga raw. Ngarot, ibig kaya na sa uwan pare, gabor mo lang iti kwartak tata. Una pre. So hangko kailangan natin pre. Ikumlatan no dati kidaw kanyam ti sa balay. Hamo nga kwan idadaan ti init ti ulo no ka. Katungtong na sayaat. Tanong nga may babae. Sige pare, pas pasensyaan ako na naman. Yung amo magayam nga matanggap ti kwartak ta, nagatado magamit ti kwartak mo ilain. Pre. Pasensya ka na pre ta hangko matanggap ata kwarta mo. Sige pare, pasensya ka na. Pre. Gaspan tayo doon. Pre, itid mo lang tati sa balin. Pre, anak magurgura ta parehas ta mga ado kwarta na. Nagrigat mo din ti problema to tata pare. Ngaro pre. Ko Sige pare, tagbirok pa man ti sa bali nga, pangipatawatak ta, talaga nga nakamakaturturo ka. Pre, ta uri siya ko mo lang, di na ko lang makaturturog no, titi pangtida ko nati kwarta ko. Sige pare, Pre. Nagado nga kwartak dito. Oh. Awan gabor.